Aron matabangan nga maminusan ang problema sa basura sa Barangay Mintal, Davao City, gipang recycle o gihimo nga mga bagong kagamitan sa usa ka stasyon ang mga basura sa mga residente nga mapuslan pa. Ano report ni Argel Relator? Bags nga gama sa mga pantalon ug short pants, racks, pot holders ug condiment glass bottles. Kini pipila lang sa mga kagamitang gikan lang di ay sa mga gibasura na sa mga residente. Kini ang mga produkto sa Mintal Resource Collectors Association. Ang kaniadto mga nagabote bakal, karon nagakuha na sa mga balay-balay sa Barangay Mintal, Davao City ug mga basura nga pwede pa nga ma-recycle. Balik-balik mi og house to house, nami mga IEC campaign, pagpaila lang sa mga basura nga kailangan masidrigit sa mga tao tapos makolekta na mo. Ingani matud pa kadaghan ang mga basura nga dili na ginapalit sa bote bakal. Busa sagad makita nato o magpasad lang kini sa kilid sa dalan o dili baka sa mga kanal. Busa sa karon ginapaningkamutan nga makolekta kini mga sa mga basura sanglit sa tan-aw nato basura na apan mapuslan pa. Katambayayong sabsila sa LGU Barangay Mintal alang sa pagpatuman sa Solid Waste Management Program sa barangay. Daluhon ako tanan basura. Akong ipakita sa ilang atubangan. Kana sa inyong tanan basura ba? O basura. Moingon ko sila, kana tanan nga akong gidala, why bisag isa kabuk nga mabasura na. Gawa sa unang tumong, maminosan ang basura sa barangay ug mapanalipdan ang kinaiyahan labi na sa mga plastik nga basura. Maka-income sab sila. So pariha ani, di ba sa balay wala na ni gipang padapli na, pero si Merka gitagaan og pamaagi nga naaman day mapalit ingon ani kay katong lata manggod kay matayan siya, so pwede pa natong magamit. Nakakuha silag income, ang part ana gisave nila sa Comska. Luyo sa ilang advokasya, mao ang padayong panawagan sa pag-recycle aron maminosan ang basura. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.